Nagpaabot si Mayor Beng Climaco nga ibutang sa mas istriktong quarantine classification ang Zamboanga City. Karong anaa sa critical level ang COVID-19 cases sa siyudad. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi nining report. Nang hinaot si Zamboanga City Mayor Beng Climaco nga aksyon na sa National IATF ang hangyo niini nga ibutang sa MECQ o ECQ ang syudad bisan sulod lang sa 15 ka adlaw karong critical level na ang COVID-19 cases sa syudad. Kini aron makatabang nga makaginhawa ang mga ospital tungod sa kadaghang naka-admit nga COVID-19 patients. Zamboanga City's COVID situation is in a critical level, and this is aggravated by people's lack of discipline and social responsibility, eating in public, and not following the need for face mask, face shield, and social distancing. Samtang buot sa Zamboanga City LGU nga magdugang og 2,000 hangtod 3,500 bed capacity sa mga isolation facility sa syudad. Sa Don Pablo Lorenzo Memorial High School, andam na ang 100 beds isolation facility ug ablihan na sabang Cristino Paragas Memorial Hospital sa Barangay Kinipot para mudawat og COVID-19 patients. Samtang 7 ka bangko sa syudad ang naka-lockdown human dunay mga empleyado nga nagpositibo sa COVID-19. Tungod niini, buot sa Zamboanga City Bankers and Financiers Association nga limitahan ang banking hours sugod alas 9 sa buntag hangtod alauna sa hapon na lang base sa ilang gipasang resolusyon. Miabot na sa 6,483 ang total COVID-19 cases sa Zamboanga City. 1,587 ang active cases, suman 4,646 ang nakarecover na ug 250 ang namatay. Sa General Santos City, sa unang adlaw sa border restriction sa syudad ni atong Sabado, gipangitaan og ID ug QR code ang mga mangagi sa checkpoint kay alang na lang sa essential travels ang makasulod gawa sa Gensan. Duna na 2,497 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa General Santos City. 158 ang active cases kay 2,248 ang naayo na ug 91 ang namatay. Sa Davao City, usa ka 9-month-old baby boy nga taga Catalunan Grande ang nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic ang baby. Misa ka na sa 14,583 ang confirmed COVID-19 cases sa Davao City. 382 ang active cases, sumanatala ang 13,527 recoveries ug 688 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, usa ka opisyal sa Philippine Coast Guard ug duha ka pulis ang nagpositibo sa COVID-19. Asymptomatic ang 33 anyos nga lalaking taga Philippine Coast Guard, 15 residente sa Barangay Makabalan. Samtang ang duha ka 30 anyos nga mga lalaking pulis nga taga Barangay Gusa, asymptomatic usab. Ana-ana sa 5,001 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Cagayan de Oro City. Duna kini 538 active cases, suman 4,245 ang nakarecover na ug 218 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.